Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Una karong Domingo sa Adbyento, ang pasabot sa Adbyento mao ang pag-abot niya sa atong panahon sa Adbyento, ang pagpaabot sa moabot nga mao ang atong manunobos. Musulod siya sa atong kasing-kasing. Labi na gyud panahon dinhi sa Santos nga misa. Busa iampo nato nga ang katawhan mudawat unta ug mopasulod sa Ginoo diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing aron makab-ot nato ang tinuod nga kalinaw ug kahiusa mahunong na unta ning panag-away, paggubat sa tibuok kalibutan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi nga hatagan sila sa Ginoo sa tinuod nga presensya niya aron sab sila makadawat sa tanang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat og maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw,
ang bukid diin mahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion mugula ang balaod, ug sa Jerusalem makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan, ug ang ilang mga espada, himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw, dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nalipay ako, kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ugaron nagabarog na kami sa tugaran sa imong ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod, ingog usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem. Mulampuson ta sila nga nahigugma kanimo. Maghari untang kalinaw sulod sa imong mga paril. Ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako, nga giingnan ako nila.
Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, moingon ako ang kalinaw manaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion, ug duol na ang kabuntagon. Busa, ilikay ta ang buhat, nga iya sa kangitngit, ug isulob ta ang armadura, ingon nga mga sundalo, nga iya sa kahayag. Magbinuotan kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tao, nga anaa sa kahayag, dili sa hilabihang paghudyaka ug paghubog-hubog ni sa pakighilawas usa kalawayan ni sa pagpakig-away usa pagkamasinahon. Hinunua isulob ang Ginoong Hesukristo ingon nga armadura ug ayaw kamo padaog sa lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay, hangtod gayod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot o mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay maggaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo,
kay wala kamo masayod kung unsang adlaw mo anhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kung ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayud siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gihulagway ni Hesus ang katapusan sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Matod pa niya, muabot ni siya sa takna nga wa nato palandunga. Munang ang iyang gusto aron dili ta makalitan ato gining palandungon. Sa ato pa hinumduman kanunay. Sige, lingian ang imong tupad. Pahinumdumi ing na matapos ra gyud ta. Ina. Nganong wa man namang lingi ang uban? Nagpa-pretend nga di ta matapos. No. Ang kasagaran manggod nato, di ta mudawat sa katapusan. O kung sa may hinungdan, kay di manggod ta maminaw sa Ginoo. Ang atong paminawon, ang ato mang kaugalingon, ug ang mga tao sa kalibutan. Muna nga ingos Hesus, parihaw niya nis nahitabo adtong lonop sa tibuok kalibutan panahon ni Noe. Di na maminaw ang mga tao sa pulong sa Ginoo. Ang ilang paminawon ang pulong sa tao. Matud pa si ikaduhang pagbasa, kaon, hudyaka, inom, hubog-hubog, minyuay, anang normal ba? Negosyo, mao na ganahan kay nato karon. Anha ng computer games, anang mga porn, anang mga chismis, anang mga sports, mao na ganahan nato. Pero di na maminaw sa pulong sa Ginoo. Kinsa dinhing mga ginikanana nagasigig yung pahinumdom sa ilang mga anak nga matapos ra gid ta. Taas ang kamot. Hay man imong anak inday. Kana hapit naman lagi na matapos. Joke. Oh, tanawa, relax kayo. Bisag magmisa, relax ra. Nga naman, kibaw naman siya. Matapos naman kita. Kana man kung pagsulti nga matapos ta, makapahimo na natong, ang sabahin, mature o stable emotionally, psychologically, and physically. Stable ba? Di magratol-ratol. Natanawa, kahibaw kang matapos ka, wa na kay bugas, maingon ka, mangutang, aron mabuhi, mangutang ka, di oy, maingon ka, dawata lang ko ng way bugas, matapos naman kita. Nga na. Di ka mangutang, o di ka maputo sa utang, di wa kay ratol. Di ba? Karon kisa may nangaratol, kanang nangaputo sa utang. Kay mangutang mandayon, sus, ug di ta mangutang, na patay tas gutom. Ay mamatay raman kita. O naa ka, nasakit ka. Imong sakit kay kidney failure or cancer. Nya pobre man ka, wa man kay ikapakimo, wa kay ikapadialysis. Unsa man mangutang ka para pakimo, para dialysis? Og ikaw nasayod nga kitang tanan mo tapos ra gyud, mingon ra jud ka, ay na lang na oy. Matapos ra man gyapon ta. Di way utang ang imong pamilya, mamatay ka nga way nagsigig kutkot sa o, kay naprinda ang yuta, naprinda ang sakyanan, naprinda ang balay. Nya magyaw-yaw sa tunguban, prinda-prinda mo na, patay lang gyapon, among pata dinhi, kita pa'y magbayad ani. Gaaway na lang noon. Ayaw na lang. Ug wa gyud mahimo, ayaw na lang. Di ba? Matapos raman.
Imong anak, di mo eskwela, kay porting bugua, adik is computer. Ayaw pugsag pa eskwela, matapos ra na. Bitaw. Di na matapos diya eh. Tapos raw eh. Sige dong, ay lagi eskwela, kay matapos raman gyapon ta. Unya sag mo eskwela, ingnon sa nimo, eskwela maayo day, aron maandam kas imong katapusan. Di ba? Unya, unsa may gustos Ginoo nga dili unta kuno ta makalitan. Sama ni Noe, si Noe ug ang iyang pamilya wa gyud makaliti paglunop. Nga naman, sige man silag paminaw sa Ginoo. Mao tong gahimo siyag arka, purting dako ang barko, taliwa sa dako kayong mama. Di ba ang barko ana man himuon daplins dagat kay adto man sa tubig. Siya dito siya gahimog dako kay barko taliwa sa yuta. Nya giingnan pag niya mga silingan tabang moghimo diri kay moabot ang lonop sana. Nawa nang sigig ampo tanawa nabuang na. Gahimo nagbarko naa taliwa sa mama nayapag. Siging aging mga tao siging bugal-bugal ana buang ayo aging mohunong trabaho da. Pero si Noe, nahibaw siya nga ang Ginoo mo'y gasulti. Kay naminaw man. Naminaw. Pag-abot gyud lono, matud pas atong ebanghelyo. Wa gyud kamatngon ang mga tao nga nisoda is Noe sa arka. Pag-abot gyud lono, awa na nilutaw ng barko, diha day dagat nga umaabot ang lunop. Now kita ra ba karon? Dayon tag pamuyo ang mga dapli sapa. Ang mga sapa karon gipangpuy-an ng mga tao tungod lang kay naughan na. Moabot kay ng tubig mo nang pertindaghanang patay karon bisag gamay ra kayo ang bagyo kay mo flash flood man kay tungod sa kakusog sa uwan unya naa na nagpuyo daplin sa agianas tubig di makalitan ni gamay na agianan masanapan maanod ang balay mamatay pag yung gapuyo. Kaya nahibaw palang kandaan nga kani agianas tubig dito puyo sa layo-layo. Kinsa din heroy nagpuyo dapli sapa panggubaan na ng inyong balay. Bitaw samtang wap amo gubas tubig. Kay ngato rong uwan ang ato mga bagyo ug dili man ang hangin nga kanang makaguba og mga dagko kayong building. Hinay ang hangin, uwan sad nga makabanlas og mga balay. Lisod na ron, panahon na, kay hapit na matapos gitingali. Nya, unsa may gustos Ginoo para di ta makuyawan, insya isulob ang armadura nga mao si Hesukristo. Ayaw mo palipat. Kinsa man ni si Hesukristo? Ang pulong sa Ginoo. Ang pulong nga nagpakatao. Muna mag-istoryahan ay gani mo, i-apel ginang pulong sa Ginoo. Sama nang mupalit kag slat dili. Siya unsa may sugo sa pulong sa Ginoo. Ano ba? Unsa may sugo sa pulong sa Ginoo nga mutuman kita og unsay kalagdaan sa simbahan, musuporta kita sa simbahan. Kaya ang simbahan man, kana inigbunyag ba? Mituo ba ikaw sa panaghiusa sa mga santos sa usa o katolikong simbahan? Unsay imong tubagana? Tuo. O di sa to pamakighiusa gyud ka sa simbahan. O di naamay project ang simbahan, maligya magslat, palit. So di uy, ako ba ning ipariban sa akong buhok? Ana, ingka sugo ka na sa Ginoo nga iriban ang buhok. Ano ba? Gamita ang pulong sa Ginoo. Ipalit biya ni nako og bagong laptop or bagong cellphone. Sugo ba sa Ginoo nga magsige jud kag upgrade anang imong gadget? Para unsa man na? Para maduol ka sa Ginoo o maduol ka sa demonyo? Di na lang din ni nako paliton oy. Palit na lang ni nako og slot nya kay tag 30,000 man ni akong palitonon or 40,000 man ni akong palitonon, mupalit na lang ko og 40 ka slots. Nindota, no? Giling niya imong tupad. Muuyon ka ng analysis ni Father. Gaya ko, no? Pangutan na ba? Muuyon ka na? Uy, pangutan na. Ang anaw, ay. Oo na siya.
Kay di man ta maminaw. Nya moingon nito, hala, kansi ta ani. Nya unsa na lay akong naong. Sige, ipariban imong buhok. Ipariban. Igumagriban, mabangga da yung motor imong gisakyan. Nya mabuak ding imong o dito sa simento. Beautiful pa tungod kay bagong riban imong buhok. Karag-karag dayon, padir, nadisgrasya si Kuan, adto as ospital kay di nakatingog, hilugi padir. Ay ako ding anaon, pariban pa more. Na, ipariban na, liki nang ang naagas na mga dugo dire, sige, riban dia. Karon pa mo sangpit og pare nya, pare sige ingon palit mo slato, agi mong palit. Sige. Kaning lana mo ipalita o kana aron tiwas gyud ka. Pader ba manunglo? Wa ko manunglo. Gisultihan lang ta mo sa mga panghitabo nga murag kawatan pero katapusan na di ay. Gabi bitaw, ga-recollection ko, sige gislag ingon, pag humag-recollection, daghang kay ingon, pader, uy, mag-ampo, yumi nga taas pa imong kinabuhi, kay sus, daghan na ginamog makatunan, gikan mo, pader, nako, ay gid pag inana, ang iampo hinoon, nga mamatay ko, nga nagpuyo sa akong gisulti, o karong gabi ko mamatay, iampo in taon, nga magpuyo ko sa akong gisulti, kay kani akong gisulti ninyo, o para lang ni makakulikta ko, patay gyud ko anis impierno. Wabiya mo kay bao, igumaron ani, kinsay akong kasugat dias unahan. Basig nag-atang ng Madrid dito. Kay nangayog donisyon. Ako din tagaan din ako. Di amang ko'y nakulikta ter, o imo sana. Nya, makapalangit na, dili. Nya, kiningon ang Madrid, pwede ko mukuyog, Fader? Makapalangit na, dili. Depende, asa mi magkuyog. Iya man kong ikuyogan kay ang iya diayng usas ilang magiatiman himatyon, pahilogan, pakumpisalon. Ato kuyog ni. Mayo na dili. Nya nag-holding hands man. Asa na? Mayo dili. Gi-arthritis di ang madre, giagak sa pari. Giagak sa pari ba kay gulang-gulang na biyang madre. Sa mo to nga holding hands. Kamu ba pagkahugaw gisunahon agin mo ka mo na paminaw lagi pulong sa Ginoo sa may pulong sa Ginoo ayaw panghukom susiha usa og ganong naingon ana bisa ka na imong bana na igiagbayan nga babae guwapa kaayo mubo kayog short iyang giagbayan nya imo dayong damagan kay iyang kabit ayaw pangutan asa kinsa nang bayhana dong na or love, kisa ng bayhana. Good. Nangingon siya, ako ning pag-umangkon na nauli, parahigon kayo ning pag-umangkon na, wala lagi ko kailaan na. Kaila man kustanan ni mong pag-umangkon. Wala lagi ko kailaan eh. Siya anak manggunis gawa sa ako igsoon. Walang ti ka masultihi kay anak manggunis gawas mo na inigadering na to, wagid in taon siya mo apil-apil. Niya, ingon siya ka, kisam di kang anak day. Sa anak bang kunin ko nadi na anak sa gawa si kuan di ay niya maingon dayon siya nga mulagi niya gisikret ra man nilang mama ba iyan naman tong gisabot daan ing nahanga kuan niya imo man daytong tiksan katong giingong amahan nadi kay anak sa gawas insala imo dayng nahibawan gasabot naman sa to silang duha ba connected ba network of information so di gini mo masakpan. Di bitaw ayaw na lang anak ngano man matapos ra na sige kagukod anang imong bana kanang imong asawa nga kunuhay na ngabit ayaw na lang matapos ra na unsa may buhata paminaw unsay gitudlo sa Ginoo muna diri sa atong unang pagbasa nagsigi jog ingon nga mangadto ta sa balay sa Ginoo maminaw ta niya sa iyang itudlo didto sa Jerusalem maminaw ta. Mao nang moingon dayon kasi imong hunahuna nalipay ako magiingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinsa dinhing ninyo ngakon ting Domingo na excited kayong mosimba. Ta sa kamot.
Karamang maglungot-lungot yun ba nga musimba? Pwede na mo mga matay. Nga naman, malipay gani kang muadtos balay sa Ginoo, sa to pa andam kang maminaw, kinsa dinhi ang napugos lang, tasa ka mo. Napugos. Mayo, kay honest kay nang napugos. So, kamong napugos lag simba, ang buhata, kada Domingo, pugsa ang inyong kaugalingon nga mosimba. Usahay, pugso nimo imong kaugalingon aron mo eskwela. Pugso nimo imong kaugalingon aron mo trabaho. Pugso nimo imong kaugalingon aron mo kaon. Pugso nimo imong kaugalingon aron mo bangon. Pugso nimong kaugalingon aron mo dog anang imong asawa nga luod na kaignaong. Pugso nimo imong kaugalingon aron mo gakos anang bana nga lami na kaing patyon. Daghang panahon nga ngatong kaugalingon atong pugson. Bisan gani ang paralyze, pugson og palakaw-lakaw bisag gaguroy nas pikas lawas. Ang nindot nga pugson nato atong kaugalingon, pugsa sa pagampo, pugsa sa pagsimba, pugsa sa pagpaminaw o pagtuman sa pulong sa Ginoo. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon pugso nato nga higugbaon nato atong kaaway. Sige, ingna. Nasugod karon pugso na nato nga mahigog matas mga kaaway. Pugsa nga higugmaon na nimo imong ugangan, siging libak nimo. Kanang wa na nimo tinggi nga imo igsuon kay away mo anang kabilin, pugsa nga imo na siyang tinggan. Labi na girong panahon sa Pasko. Kanang tao nga di gid mo tagaan kay kawatan kay dako, pugsa imong kaugalingon nga kahatag ka ng animal dako. Kay mao nay mga nindot nga pagpamugos kanang pugso nato aron mosunod tas Ginoo. Kaysa mamugustang anhi aning kalibutana unya dili makapaabot sa langit. Sige, pugson ta mo, panindog na mo. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa Ebanghelyo ang Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pagpaabot o pag-andam sa adlaw sa iyang pagbalik. Busa, uban sa mapaubsanong kasing-kasing, musangpit kita sa Ginoo sa pag-ingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang sakop sa simbahan, maghugot sa ilang kinaugalingong pag-ampo ni ining umaabot nga mga simana, mag-ampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang kanasuran nga nagkabingkil, magdukdok sa ilang mga espada, o himuon kining daro sa ingon, maangkon nila ang makiangayong kalinaw, mag-ampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga gihasol sa ilang hunahuna, makakaplag sa kalinaw ni Kristo, mag-ampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga mabatukan nato ang mga pagtintal sa kalibutanong kahilayan, mag-ampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita.
Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay magsadya sa kahangturan didto sa puloy-anan sa Ginoo, magampo kita. Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mahinulsulon ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos kasimbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas og dugo, mapuno sa Espiritu Santo og mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug sa mga martir, uban nila ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Jose, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among arsobispo ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos ug aktibong nag-alagad sa simbahan. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mopaangoron padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Naglaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong mo lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita, magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat, pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios o Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santos sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong magdan-ag unta kanila hangtod sa kahangturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga kalinaw. Kanang marelax ta ba kay malinaw na tong kinabuhi. Unsa may atong buhaton, magpahinom-dumay gid ta nga matapos ra gid ta. Ana, malinawon kay kana, di na jud ka maratol. So salamat sa ato mga igsuon nga naminaw kanunay sa pulong sa Ginoo ug mialagad nato ang ato mga ministers dinhi dito sa gawas, ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga mao sad ang atong frontliners, ang atong PYCC nga mao sad ang atong mga usherites, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, ang atong mga sacristans, ang mga IT nato nga nag-serve karon, ang naglimpyo aning atong simbahan, ang nag-decorate sa mga altars nato, ang atong akabantay mo sa tong altar, wa na kayo dekorasyon no? Advent man, kinahanglan gina nga maglabi na lang ang mga dahon-dahon, niya buwak gamay na lang yung kayo. Ini Lenten season, wa na gyud buwak bisan gamay. Kay kuan man pamalandong ba kanang mubiya usa ta sa kato mga nindot tan-aon kayos mata. Ari usa ta sa murag ana ba gloomy o gamay. Mo na ato rong tema. Niya salamat sa mga nihalad nato sa ilang langitnon, angelic nga mga voices, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang ato sad nga mga mi-offer karon sa formal offerings, katong nihatod diri sa ilang mga offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Romeo o Mrs. Flor Albarico. Ato silang tagaag, masipang pakpak silang tanan. Salamat kayo. Mga pahibalo, una, update sa atong nahalin nga mga slat sa atong Divine Unity, Prosperity and Satisfaction or DOPS nga tag 1,000 per slot para nis pagtukod nato sa atong bag-ong kumbinto. Ang total halin kagahapon, dako-dako na kay nitungtong na taog 13,000. So 13,083 slots ang ato ng halin. Pakpak sana malit. Naapay available nga 41,917 ka slots. Giawhag mo nako sa pagpadayon og palit labing minus usa ka slot gikan karon hangtod sa November 30, 2022. Nganong November 30 man kay ang akong birthday akong gi-extend hangtod sa November 30 mo na pwede pa mo muhatag nako og birthday gifts. Unsa toy birthday gift ngayong ihatag? Slot. Labing minus usa ka slot. Na
Lipay kay ko kay dako-dako tag halin niabot gyud og mga 3,000 slots ang halin kutob sa akong birthday. De hangtod karong November 30 basin pag mahurot ning 41,000. Wata kay ba oy? Og naday uban nga mamugos ba? Pugso nila ilang kaugalingon nga mopalit og slot. Di dali ra ni mahurot. Kajutay ra ani. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.